Gusto mga kabaro, no? Adlong pizza size sa Mayo mga kabaro, no? Nya karon bago pumiabot ni Mrs. mga kabaro, no? Nya manlabas sa puti may no? Oops. Kabaro, no? Kung unsa pa ay mga labak kog di ko puti mga kabaro. Kay wa na koy suot. Isunod na to ni di color. Oops, muna yung magbaro, labong na magbaro. Pasting, dagana. Nya, puti. Oops. Oops. Magbaro, nung kami ni Mrs. Tri, pagkahapon. Duma ang pahingal mga kabaro, nung di man laba. Kundi naman laba mga kabaro, magluto. Luto niya laba. Apa yung mga puti dari mga kabaro? Oops. Di color. Oh, puti. Oops. Mga kabaro. Puti. Main pagkisaksak ko suga dia main. Oops. Gamay rin yung mga balay na mo kabaro, no? Pero taas liput-liputan. Ito ngod. Oops. Saksak na. Mura ba yung puti? Mura. Yeah. Oops. Powder. Tanya to powder ang baro. Oops. Powder. Tangan puti. Ayun na kabila ng bandera kay. Oops. Kena puti mo. Asa na? Kena puti. Kabul. Kan. Sige. Oops. Nam ko ni kan god. Pula. Iwan na mo po. Sige. Oops, tasawan. Tingyap na. Sige. Oh, nilap mo yung puti ba? Oops. Kaya to. Dara. Kung saan yung yin mine? Anti-bac fabric softener. Kaya to ko mga kabaro, no? Para humut-humut po itong puti mga kabaro. Oops. Ooh. Di ka mapink ang puti ani mine? Kaya ngin patay na butang na. Okay ra? Nya mga kabaro, no? Wala may kaligo ganina kaya ay shout out dahil sa kuan mga no? Shout out sa Water District. Kamong water district ba? Kawagid ninyo ayo. Pizza City man ilang kuan, may ilang gi-change man og Pizza 5. Ang ilang kuan ba? Pizza City ang ilahang kuan nya ilang gi-change og Pizza 5. Kaway ayo gid nila ba? Shout out no Water District, no? Shout out sa inyo no Water District. Ayaw mo ana. Kabaro kay drawing taong kay mi. Nya mo post mo 1 hour wa na tubig yating duty na. Ayaw mo ana na umsaban mo eh. Pangit kay ba? Tama ba yung gibayad sa mga para na mo nga nagamit sa Water District? Ayaw mo ana. Shout out sa inyo no. Og unta patas unta ta mga kabaro, no? Ato ang ano serbisyo kay patas ang pudamayad ni mata na lang ka pag mata nimo wala day tubig this time nimo nga maligo kay padung mo duty ayaw na kabaro
Pangit ba? Shoutout sa inyo, Water District, Davao City Water District. Shoutout sa inyo. Pagawas lang ko sa kuang gi. Nagpagawas lang ko sa kong gibati mga kabaro, no? Sigo tingala mo no nga. Kapagawas lang jud ko mga kabaro. Kay lain pud baya kayo no, tama imong gibayad unya karon na may tabo. Yung tubig, 30 tubig na lang, 35. Pwede sa tubig mga kabaro, no? Si... Patag tubig mga kabaro. May nasa itong kuhan, main? Katong di kurinti ko na itong isaksak lang, main? Katong isaksak lang na ito ba? Itong isaksak lang ang tubig ba? Katong itong gamiton, bi? Sige, katong gamiton. Asa itong kuhan? Taklob, ani? Sa? May mga towel dala. Uy. Nga mga klaro, no? Tapos na tayo tubig mga klaro, no? Hindi sa ang silingan mga klaro, no? Palit tayo tubig. Dapat support tayo sa ya, agi sa kuya. Babski. Lada ko sa ulan eh. Asa ka magkalos doon? Diara tay. Kalos tag tubig. Ya mga baro no. Patag tubig des tuwa ang mga silingan nga mga gwapa diri mga baro. Oops. Ayo. Tay. Napakay tubig nga baligya. Bukong labok. Sige, malipay na ko buk nga magkaon ka, mura na po kong nabusog. Bye-bye! Nampay tubig! Wala. Tagpila nila. 35. 35. Okay. Tapos dali mo buk. Sabaw. Lami aban, Ano mo? Grabe man. Panalo mo kayo na buk. Kaon na kaon. Ha? Kaon na. Sige, malip. Ayaw kami na kaon ba? Sa orasan na dayron. 5. Timo oy, timo. Timo pa ni hapon na oy. Timo naman ta. Nya. Kami kayo way pagluto ng taon namo eh. Salamat. Maupay pag-abot taon. Nya buk, enjoy lang siya buk ha. Ano yung magbaro no? Mga balta na tubig. Asa lagi yung gula. Oops. Oh. Oops. Oh. Oy, yeah. Sige man video. Lagi yabot. Kuha nga ba, documentaries tong kinabuhi. Hindi naman pwede balikan na to ato ang gipanghimo. Salamat ya. Iya magbaro. Di ba okay kasi magbaro? Iyan. Kau eh. Kahangag. Oops. Magbaro ah. Ako sinipitin dugo ng kamera magbaro. Okay. Oop. Ato gibutang banda main. Ang sorry. Katong nagigsaksak. Nadala sa ako ang lagi. Sa Kanang ipan banda. kailangan hindi mo haba kay ning kuan. Di ko ganahan. Kini. Naka full charge na eh. Daw mo pala. Full charge. Full charge na mga kabaro no. Nya. Kini akong gamiton mga kabaro kayo.
tingog siya mga kabaro nya karon. Oops. Uy. Ano mga kabaro? Ito tayo mga kabaro. Suksok ang hose. Oops. Okay. Gusto ka mo inom og tubig mga kabaro nga dili ka mahago og pislit. Kaya mga kabaro. Oops. Kaya mga kabaro. Ano kabaro talaga. Pislit ka. Oh, aga siya mga kabaro no. Yeah. Tilawan na to ang kabaro no. Yeah, palungo na ba ito? Oops. Kaya kasi simple mga kabaro. Water District ha, shout out sa inyo Water District. Balik-balik. Bitaw wadyo kaligo ganina Water District ba. Wag mo na ulahin na kayo yung advisory Water District no. Pero okay lang. Ragsara man pod pero unta ba. Unta, unsa may kasulti ni umay nga. Nakaligo ka ganina main? Ha? Unsa man may kasulti nga wa po ka kaligo? Okay lang. Okay lang. Si Mrs. mga kabaro, okay lang daw siya kaligo. Pero ako, nalahin juga mga kabaro. Kaya siyempre, expose biya kayo sa entrance mga kabaro. Mauna nga, hindi juga pwede. Huwag kayo ligo dito na pita. Kaya expose mga kayo sa mga tao niya. Bahuan niya imuhang baho nga lawas sa mabahuan ang baho nga lawas. Tandamay. Oops. Nga waro no luto agad kon. Kaya waro. Mabahuan ang baho nga lawas. Wala tatanaw na ako ang baro no, kawalan na ang baro. Na umano to ang weather condition. Ang oras ito ang baro karong hapon na. Masayos na ang baro no. Uy, ang mamatay. Hala. Okay. Tasa niya sa kapunon mga kabaro no. Yung tasa. Uy. Si Miss mga kabaro, namilo siya o katong nilabhan ganina mga kabaro, no? Ay gabi, nalabhan mo sa gabi namilo siya. Ako, muna akong gabisiyan mga kabaro. Ako ang muluto. Gas. Ugasan niya na siya mga kabaro para lamig siguro magsabaw. Baboy mga kabaro no. May nung sa'yo mga lamas di apan sabaw main. Ha? Ha? Kompleto tag lamas na mga dahon-dahon. Kuan, bait lang ko ito kuan. Kining tawag ani. Say Mayo. Basta na niyo may say Mayo. Ha? Oops. Gamay lang tunutuon. Kaya mga kabaro, duha lang ka mga kabaro. Isa lang ka tawag ni. Isa lang ka. Oops. Isa lang kay ngani mga kabaro no. Iyon no. Nya. Kilisan siya mga kabaro, kilisan. Kilisan mo siya. Parang dili mawala ang lasa sa bugas.
Dia imo siyang isahon lang kini sa mga kabaro no. Duhaon lang, duhaon. Dili kay mawala ang tamis sa bugas mga kabaro no. Duhaon. Duhaon siya no. Duhaon. Nya. Gamay tubig. Ay kayo daghan ng tubig. Kaya kung imo siyang daghanon kay tubig, lain ang pagkaluto mga kabaro. Kaya ang pagkaluto, basa niya lain big basa ka unon mga kabaro kay kung basa man gud siya malata nya kung lata siya mga kabaro pwede lagi na nakauno no mas lami gud tong dili siya basa tama lang mga kabaro. Uy saging mga kabaro may palit ni Mrs. binangay murag hinog daghan ray mo na palit men ba daghan ray mo na palit nga binangay Sisita lang po naman. ha 60. oh ba oops yeah mga kabaro no padayon ko diri sa og mupalit ko daan og unsay naa diha nga mga kuan tanawon sa nato mga kabaro no kung unsay naa diri sa refrigerator nga mga lamas. Uy kulang na lang di ani. Oops kulang og uy napay wine. Yeah mga kabaro mupalit sa kukuan mga kabaro no? Palit ko og so palitan ako palit ko og ito gani Chinese pit chai pwede ba? Karlang mga kabaro no? Kay na magugoy kini mga kabaro pila ni manimay nga ni kagamay sa meat shop di ka di ako karne gamay mga kabaro no 94 balik 94 kabaro karne ay karon ang hitabo mga kabaro abi siya sa buwan nabutag sigangun ba sigangun siya mga kabaro no Sigang, kuwan lang. sabaw lang Sabaw gani nga typical. sige sabaw nga typical Kuwan, ganang garlang. na karlang o karlang Garlang ba? Garlang? say garlang Garlang din na. karlang Tapos niluya. ay luya sige Ang pawang sa kana naidagan luya da na yo ya karon mga kabaro no ang gabasa ta oops basta ko ya mga kabaro kaya mo gawas man ta patagkar lang mag motor ta kabaro hindi ko patas biya hello Kamera na naman! kumusta man Kuya! Oh my God! Laging! Lag na sadya! lag Bye! shout out ako niya kung mga silingan rin mga gwapa no mga silingan ako mga gwapa o gwapo oops agi ko ha oy niya mga kabaro no karon na kabaro tako kayong ulan na kabaro no yeah oy malita og sa paliton karlang og Chinese pitsay mga kabaro no Chinese pitsay o tanawan ko palibot mga kabaro mingaw kayo mga kabaro no ang palibot ato no sa kamingaw
Hello. Oh, uy, dali. Chinese pichay agay wala. Aha, adre. Ayo. Ayo. Oops, ayo. Oy, langga. Palit ko langga. Oops. Oo. Sige. Sa ilam eh. Oops. Kaya lang isa. Oy, hello. Nga. Video yan. Oh. Isa. Oh. Tara. Oh. Basta para asa. Kini isa. Para sa YouTube, Kabaro Vlog. Mag-YouTube eh. Oh. Shut up. So subscribe ko ha. Po, nag-subscribe naman yata ko. Uy. Pila? Mag-iingat lagi. 20. 20. Ya. 20. Yun. Sinaybi. Nya mga kabaro no. Murag lami ning ginamos. Pila ning ginamos? Basta ko man mo na road ka na. Ano, asa may content na. Akong content ani. Shout out Water District. Pila man eh? Ginamos. Sa O sige, pili ginamos. Oh. Oh. Black. Oh. Ya. Putang na to din ng baro no. May kalam ng Ay, baru pula teh. oops. Lapi. Siguro. Ug sa karon mga kabaro. Umabot tayo ng ulan mga kabaro. Nang kalangitan na to mga kabaro, nang itom na mga kabaro no. Uy. Nya. Padayon lang to mga kabaro no. Diri ko sa akong amiga mo palit sa akong mga suki. Oh. Suki makalugi. Salamat ha. Ano nga mali mo lang ka? Ha? Ah. Pwede mo. Lagi ka pwede. Uy. Ay, pagpulo ha? Yan ano, nakapalit ako o gwan ako aron. Nakapalit ako o Karlang o Chinese pizza na ako aron. Nga karon patulog na to ha. Balay mga ako ay patulog na to balay mga ako aron. Oh! Ay, balay sa kumisis. Dili din akong balay sa kumisis mga kabaro no. Iya ko mga kabaro. Uy. Oh. Ay. Asli. Talami sa imong vlog. Kabaro vlog. Sa? Kabaro vlog. Dili day kuan. Dili sa Andy Piesas. Hey. Tanaw ka ha. Para makita mo ni akong gina-upload sa akong daily vlog. Very good. Oh, December para pool ko. Uy. Pohon cherry mobile. iPhone lang ako abet. Dara. Hindi ka subscribe naman ka. Welcome. Subscribe naman ka. Kana man jud. Good. Nadia ato ang daily vlog no, ato ang mga palibot. Wala man lagi tong salat. No, oy katong shout out lang tuloy. Mama ini mo ang nakakuha nung sa ka. So ba? Na ako dali. Oh, sa tuang daily vlog, kabaro vlog. Kabarong vlog. Oh. Oops. Okay. Andi Piesa sa main channel. Dili man to daily vlog. Dili vlog. Dili vlog. Subscribe yung dito. Subscribe ya pud. Loh, nawala pa may basura long. Sa issue to, may mga malaman. Ha? Raskan. Wala pa may basura. Naka-subscribe na ka? Ako? Oo, silingan ako mga kabaro. Yeah, mga Ayan mga kabaro, no? Ayan ko mga silingan.
kabaro. Hala, sige sana. Uy. Yan mga kabaro, bayon na sa pag oops. Uy. Sina. Uy. Oh. Yun oh. Hoy, may gabi eh. Oops. Oh. Kaya mga kabaro, no? Ano ko sa balay, no? Sa pagkakaroon. Luto sa ako ni kabaro. Doon niya. Oops. Yun, no? Oh. Nga gini magmas. Wala akong ginamos ana dito. Kuratan ko mga kabaro. Gabi ko ang ginamos na bilin. Sa pagkaroon mga kabaro. Oops. Ato ni asikasuho na to ni ato ang paningapon. Aha. Mrs. Kabaro, kumusta man? Mrs. Kabaro, kumusta? Si Mrs. mga kabaro. Mrs. Kabaro akong tawag ana kay ay mine. Isa lang atong ay duha lang atong karon ni mine. Ang kini sa pakbit ti ugma. Na kabaro. Tulo siya ka slice nga pork chop nya. Sayang man kabaro kung imo siyang hugton tanan gamay man kay amo ang amo ang lutuanan. Sa pagkakaroon karo. Hindi tatawag. Naghanag. Asa na po ito mag-travel, mine? Asa na po ito mag-travel? Mag-travel na po ito. Nakaandam na po lagi ni imuhang luggage bag. Luggage bag ba ni? Baro. Kung mag-travel na bisag asa, baro. Basta nalay sakyanan. Magyana yung mga baro. Pero, laing nasod na mga baro. Ibang talaga, huwag namin sa... Kaya nagplano mamini ni Mrs. nga mo upgrade mi sa laing lugar sa Surala. Ay lugar dito ng Surala mine. Nya. Mo yung gamiton ng kabaro. Ting ganahan ko ani niya mga kabaro. Kaya tanan. Pwede na to atong unsay na adri. Kini diri amay, unsa man diri amay. Kini banda diri ah. Unsay pwede diri to diri isulod. Ha? Panty. Mga panty. Bra. Nya. Kini diri ah. Kini. Unsa may diri ah? Ha? Wala ko no? Okay. Nya mga kabaro no. Magluto mo dai ko gatoy. Nya kabaro. Padayon tas pagkuha mga kabaro no. Atong kalderin nga isa main. Ha? Katong kalderin good nga isa. Ha? Katong dako-dako gamay. O kining gamay lang gyud. Alangan mo gamay lang di kabulog bukal ba. Sabay mo itong dako-dako gamay. Asa man? Ay oo. Yung magbaro no. Kini lang man no. Kini, kabaro lutuan na mo kabaro. Duha ra may misis mga kabaro. Nya. Uy. Mura na-blurred ba na akong kamera? Nag-blurred man. Isang ka ng kabaro. Okay. Nag-blurred ba? Yan oh. Yeah, shout out ko sa tanan akong silingan sa ubos nga akong nagian kanina. Salamat sa inyong pag-subscribe mga kabaro no. Sa dili na ako mag-sub to sub kun dili mismo gud mga kabaro no. Kamo nang subscribe daghang kay salamat mga kabaro no. Naka 81 subscriber na ko sa kong kabaro vlog. Daghang salamat mga kabaro no. Unsa pa? Karon ay hugasan. Ang kalami ni magdahag kamera mga kabaro na magbilag istorya kay wala ka sa oras mga kabaro no. Nga, sa isa lagi ko kamot. Di kay ka kabuilo mga kabaro no. Ngayon, mga kamera. Iyon sa pasagdan mga kabaro, di pwede. Oops.
Yan. Taas-taas gini ako mga vlog. Kitsa kayo mga baro, no? Kung ang vlog ni Kabaro Vlog sa ihang second channel sa Dili Vlog. Ayan Kabaro, no? Ang vlog ni Kabaro mga balong dili sa ihang Dili Vlog. Opo ko, no? Pasensya na guys mga taga Davao, no? Wala pa na ako na wala pa ta mo na update sa Davao City mga Kabaro, no? Kay tungod sa gitawag nga ang inyong amigo nga Kabaro nag-birthday katapit sa 30 niya. Na-focus akong vlog mga Kabaro, no? Na-focus akong vlog dito sa South Cotabato. Na ko i-upload niya mga Kabaro, no? Unsa kanindot ang Lixibo sa Punta Isla. Kung nindot ang Divine Mercy mga Kabaro, nindot pud ang Punta Isla mga Kabaro, no? Kay una part siya sa tour sa Lixibo. Nya, basta kay ang title aning vlog mga Kabaro, shout out Water District, Davao City Water District shout out. Pero kadto nga vlog mga Kabaro, magi-shout out ako sila. Pahinumdum lang mga Kabaro, no? Nga wadyo din taong kaligo inyong mga Kabaro ganina ni duty na lang. Nya akong gigamit nga tubig pang toothbrush ug hilamos, no? Mineral. Sosyal. Ug si Mrs. Mine, unsay may gamit ganina ni maghilamos Mine? Wala ka ng hilamos? Wala. Yes, dahil ikaw pa? Ikaw pa di maghilamos? Di ba Mine? Nya mga Kabaro. Ato ning daghan na to ning luya mga Kabaro. Okay nga naman. Unang-una kung daghan sa luya, oy. Kung daghan siya luya mga Kabaro, unang-una lami ni siya. Kaya ano? Anong makaingon kog lami? Nga ginadili man ni, anong lami ang ginadili? Unsa man kana? Mani ako aro. Gipalit ni Mrs. Asa ni gipalit sa meat shop may no? Karni kag baho kumot siya. Nya. Daghan na tong luya. Nagpainit og tubig mga Kabaro, no? Kay ang kanon na to mga Kabaro, luto na. Dali ra kay luto ang kanon. Yan naman. Yan. Ang painitan ng karne, ayaw mawang lasa. Di mauna. Wala oy. Hugasan. Hugayo. Dili man adubuhon man. Dili man adubuhon. Ayaw. Langaw man tumayan, kaya ano, palingki man lagi palit. Dili man sa meat shop. Ayaw lagi. Ayaw na. Dili na kay mawala, dili mawala yung lasa may kay yabo ni mo tong lasa niya nga kun ayo, taka ra man ka. Di na mao. Oho, di ba mga Kabaro, no? Agree. Agree gani daw sila may no, tanawa ni tando ang kamera. Okay ba mga Kabaro? Okay boss. Yeah, mga Kabaro. Pag sayo ko makauli mga Kabaro, daghan ginag-vlog may tabo mga Kabaro, no? About sa mo ang matawag man gyapon sa Dili Vlog mga Kabaro. Kaya ano man. Tag-as mo kini akong video mga Kabaro. Ingon jud ko sa inyo nga pasaylo ako usahay og laayon mo tan-aw. Nga gitag-as akong tuyo. Kaya ano man mga Kabaro. Gusto na ko nga mananaw mos kong vlog mga Kabaro. Pura mo nagtan-aw. Unsa man? Sini. Bukal na itong tubig karon. Ganahan na mo kung mag-vlog-vlog mga Kabaro diri sa balay. Kaya naman o GoPro akong gamiton kay akong battery mga Kabaro, no? Ning abot akong battery, nag-order ko sa shout out din no sa ko ang amigo nga vlogger gyapon diri sa Davao City, no? Nga si ano to? Ano to? Moto vlog mga Kabaro, no? Moto vlog. Pang moto vlog ang iyang content niya. Pero na nitabo mga Kabaro.
Nakita na ko ba mga kabaro nga, uy, naman siya kuha, naman siya kinitawag gani kini mga baligya nga sama sa battery. Moto mga kabaro no, nga ning order ko siya mga, Allah! Patay ang napalit nga pastilan. Ano eh? Daot ng tunga. Sa tanaw na to. Di na to ni balik. Uy, mo ra binigilan siya in taon ni auntie. Aga ba gidaotanan? Te. Daotanan ang imuhang ko ante. Sige na lang, di na natin balik nino kay support the small business. Pero unta good pud unta ang serbisyo. Daot na niya gibali awa gi mapili may noy. Wala gi mapili no. Anay gamay. Anay gamay man kini sa kaya lang. Ay gamay. Okay. Nagyapon. Okay. Ay gamay. Pero importante no nga. Kasi na ako gamay. Muna yung magbalo no ang ilahang kuan ni auntie. Basta lagi mga kailan ano maulot ta manguli sa tuwang una magaling makuan. Eh kuan mo gani magbaro no bali 20 nya loy pud ba yung pong yuli. Pila ra ba ginansya nila. Eh magbaro pa dayon ta no. Sinatingala mo magbaro no ay daduha balik-balik naman ko eh. Mati-matingala mo nga ko i-upload sa Davao City sa aming channel. Pero mga baro no, daghan salamat sa pagkuyog ninyo sa mo ano kung nananaw mo sa kong vlog sa biyahe na mo dito sa South Cotabato no. Tapos ko i-upload yung mga baro katong sa SG Farm mga baro. Hugasan sa nako ni mga baro niya. Hugasan ako nino niya kung ilunoy daan ni Carlang para lapot siya magbaro. Oops. Oh. Nya magbaro no ako nang gihugasan ng Carlang magbaro. Murag 1/4 ra siguro ako ang na kuan ako ano na gamit kay ang 3/4 makita niyo magbaro. Daot siya. Nya. Sino yung misis magbaro? Ini si misis magbaro. Kugihan kay ni siya magtawag gani. Kugihan kayo tawag niya. Kugihan kini siya kuan. Mamalingki paghapon. Nya, nakoy napalit ginamos mga kabaro. Okay, siyempre lang lami man sa sawan. Kini atong hugasan ni ang Chinese pichay. Chinese pichay. Yeah, mga no. Sa pagkakaroon ato ning gisi-gisiunin Chinese pichay mga kabaro no kay gisi-gisi ko na to, no? Yeah. Oops. Duha lang atong gamiton mga baro, no? Kay kining kuan, kining isa para ni mas pakbit. Kini atong gamiton mga baro, no? Yeah, para dili kay siya katag. At para ni siyang kaduhaon og tunga. Nya hugasan pag human. Mga baro. Yeah, to sa hugasan mga baro, no? Also kusina atong hugasan ng baro. Lunod. Oops! Yeah, maro no, paabot sa tao, mubukal to mga baro. Siguro mubukal to mga baro no, mga uy. Paano ka po rewind? Tapos tayo sa salog. Ato ra. Iya, baro. Dali lang tulutuon mga baro, no? Nya. Oops. Hey. What's that?
Gawas daming. Ay, si kumpiyansa daming. Gawas daming. Kanya, oops. Kini mga kabaro, ibutan na ko sa refrigerator mga kabaro, no? Kaya para na po niugma sa pakbit. Pero dili na ito siya isulod dito sa freezer. Kung dili na sa ubos. Para dili mo dahi, dali. Oops. Uy! Mine! Wala man ito na-upload ako to kong cake din, no? Hasa mo to, be? Ibutan to sa kuha kay ako itong i-upload to. Itong nag-vlog kong cake mga kabaro, no? Kasi matingala mo nga, uy! Si kabaro, wala lagi siya upload siya ang birthday special pero sa kung bayaw to mga kabaro, no? Kaya pizza uno naman ko to. Gusto mo na ko mga kabaro nga ayaw kong i-upload daily vlog ganang tayo karon pizza size ron mga kabaro, no? Ako ni siyang i-upload karon gabi na. Di pwede nga di siya ma-upload mga kabaro, no? Kay uy, live rin ato ay buang nga oy. Katong na tong video nga katong kitang duha dito sa kuan ba sa katong kitang duha dito sa Eden Peaceful Pag. Reformat ako baka napuno naman siya. Napa mo na dito video? Wala. Ate kay. Like sure. Pero sige lang, kaya ka matag video po mine. No. Ate kay. Mine. Oo. Aha. Ate kaayo ba? Sure lagi. Yung gipuyo kay Po. para why ba na? Ano siya why? Why? Ganahan nga ako to. What? Chicheng. Nag-lock lang. Wala na to na-upload tong nag-try taupuan. Nag-ride ta. Nag-ride. Wala to na-upload. Katong nag-ride og. Di pasakay ta ba? Wa gani. Sige lang, balik ta dito kay naman kay rides ito ah. Naman kay mga rides. Saan? Altos ba do? Sure ba? Dito na. Dito na sa Bado mine. More than kuan. 8 man ang Sabado. 8 ba sa Bado? Oh, 8. Unsa ni lang 8? Unsa ni lang 8 day? Di ba duty? Duty ka? Pagkagabi na mag-duty ana. Pagkagabi na mag-duty ana mine. Yan kagbaro, no? Oops. Hugasan natin yung mga kagbaro, no? Ang Chinese pizza yung mga kagbaro. Kaya di na siya pwede hugasan ng kagbaro. Kaya naman di na siya pwede hugasan. Kaya siyempre, gikan sa farm, medisina, niya, tignan mga ginagmay nga magots. Hugasan yun sa sakto mga kagbaro. Niya, balik yung mga kagbaro, no? Niya, ang kuha ni mga kagbaro, ang sikreto aning Chinese pizza yung mga kagbaro. Aning sikreto aning mga kagbaro, no? Hugas kagkuhan. Hugasan ni mong tagtaran. Nya. Palungon ni mong tubig. Nya. Ibutang sa nako ni mga kagbaro, no? Kay ako sa ibutang siya mga kagbaro. Kay ano yung kagbaro, sikreto aning mga kagbaro. Oops. Nya. Kaduha ulan ni mo siya kuha mga kagbaro, no? Di ni mo na siya. Nya. Balik na puli mo diri ang pagkaran. Napay trapo na lain, man. Napay trapo na lain. Nya. Mga kabaro, no? 40 minutos mga kabaro, no? Ato ang daily vlog. Akong gusto ko mitabos ko mga vlog mga kabaro. Bisang gamay mga kabaro. May laming ginamos pa, no? Na, katulad na Ay, tama. Saku ah. Saku ba? Si May mga kabaro, ako misis. Butan na ito sili o di lang? Akong misis mga kabaro. Katong nga tumikuan. Na-asma sa biyahe, no? Na kuhan siya sa sakyanan nga ito mong gikuan. Pero sa karon okay naman. Ginagmay lang nga mga ubo mga kabaro, no? Dili dinagko. Nga, kumusta naman itong gipabukal rin? Uy! Butangan na to siya, oh. Kining gitawag nga kining usa kini mine nga sili mine ako likot para lamit siya mga kabaro, no? Nya putang na to siya og gamay nga asin ayo dagan na kay delikado mo lang mga kabaro kana asin man gud daghan delikado sa kidney mo gamay lang gyapon asin kung gamay pud nga kutsara style mo gamay man ang kutsara gamay pud ang asin asinan ni mo gamay ha
Asin mo gamay mga kabaro no. Gamay lang. Para ni kabaro no. Gamay lang asin. Nya. Ay napagamit og bitsin ani mga kabaro. Kundi ang imong gamito ani. Patalataon sa mga kabaro no kay gahi pa ang karlang mga kabaro no. Ato sa pahumuk-humuko ng karlang mga kabaro. Nya samtang ka pahumuk-humuk ta sa karlang mga kabaro. So may pwede ay tama akong power bank. Mga kabaro no, ang charge ni ko angas kong power bank ato na biyahe ta. Wala kayo na uy. Mga kabaro. Samtang kapaabot ko mga kabaro no, akong battery ipakita na ko sa amin mga kabaro no. Diferensya di aning tilisin. 45 minutos lang siya. Mga kabaro. Hapit na malubat mga kabaro no. Now. Diferensya ning tilisin di ay 45 minutos lang dili gid siya ingon nga di para gid sa GoPro mga kabaro no nga iska oras gid siya kapid pero okay ra tis daghan imong extra gyapon no. Nya mga kabaro mo palayo putlon sa ko ni kadali mga kabaro no ako lang isumpay unya ang kanon naluto na ang kanon mga kabaro no. Nya samtang gapalata ko sa karlang mga kabaro no. Nya mobalik ko mga kabaro. Mga kabaro, tanaw na to mga kabaro no? Kung luto na ba ito ang giluto mga kabaro no? Sulod sa 30 minutos nga pagpabukal mga kabaro no? Atong tanaw, doon sa na'y yun no? Yung mga kabaro, kung sa nakalata. Wow! Wow, hindi no? Mga kabaro, patyo na to mga kabaro. Andaman. Si Mrs. mga kabaro naglabas siya di color. Di color na main? Tanan? Oops. Dapin sa nato ring saging. Ito rin dapit ang saging mga kabaro para makita sa kuha. Vlog mga kabaro ang saging. Ang saging gingging. Hindi ba tayo sa basurahan? Ang masurahan. Pero ay dili. Ay, lagi. Lagi. Oops. Oops. Ya, dito sus. Puro na itawon. Nakaro. Atong kanon. Wow. Di kami mag-rice si Mrs. mga kabaro no kundi pure. Yeah. Yeah, mga kabaro no. Oops. Ano naman? Ano naman? Oops. Agad sa kumain, Vic. Init ka naman. Nya kabaro no. Oops. Kanon sabaw. Wow. Nya kamera mga kabaro no. Si Mrs. di kina siya magpakuha sa kamera sa mga kabaro no. Nya Tuloy. Ang pinaka-power na yung mga kabaro no? Kundi ang ginamus. Oops. Wow. Ang sabaw. Wow kay mga kabaro. Ang sabaw mga kabaro. Nya. May saging sa kilid. Darang kilid saging. Nya. Oops. Ilang mo sa mga kabaro? 5 pesos. Sa unang panahon mga kabaro siguro way back 2000 napako sa probinsya. Kaya ang kabaro no piso ron Kaya nga ni kadaghan napako sa probinsya. Karon kaya namta sa syudad
Tama, rabod 5. Yeah. Lamig mo dito magbaro. Ah! Woo! Woo! Wow. Ginamos. Para mulai bidli ang karni. Ya, si Mrs. Bawal ani. Bawal si Mrs. Ani magbaro no kay nasi asma. Sakyanan mo na kuha kayo? Dilo eh. Sabong? Sa po. Ay, sa katong, Oh! katong kutsun. Ang sagot sunday. Naabog. Sige. Okay. Panalo ba sa mo ang timplada ni Kawaro? Good ba sa mo? Perfect ba? Wow. Ini. Kawaro. Chinese pichay. O unod mga Kawaro no sa ano niya Karlang. Hindi ito Karlang. Ang Karlang mga Kawaro, dili kidaghan kay nakita man sa inyo mga Kawaro no ang atong Karlang ganina. Ora 1/4 ang daot at 3/4 ang daot, 1/4 ang mapili. Nga Kawaro no. Thank you Lord. Oh. Wow. Yeah, tos mo ginamos. Lamig ano eh. Yeah, sa dihang bawal. Panalo kayong ginamos mga Kawaro. Yeah. Ya, saya ito yung pakbit ni. Lihat tigup sabaw. Di ba main? Among tayo sigang mga kabalo no? Pero gusto ni Mrs. nga typical lang yun nga gitawag nga sabaw sa kalimut yung butang tanggad. Pwede na, uwam na itang laday na. Tama man eh. Importante na Garlang ba? importante na iloy ano? Garlang. Ha? Garlang. Karlang. Yan atong karlang daghan man kayo. Kira. Okay ra. No, kama. Masih mana usah? Gangos. Okay na ba man ang timplada main? Gamit lang masin. Saya kabalo ko sa mukha. Kasi nagpakpit ah. Uban na ito sa yung pakpit. No? Ginawa ka panghatag mga Kawaro no? Magpaibog lang sa inyo mga Kawaro no? No? Chinese pichay ito sa loob. Ginamos. Wow! Bagay ha? May sili?
Mrs. mga kabaro, nabalik na nag-istorya no. Kanahapon yun, magbili sa ulas na siya malit. At bang sa convenience ng meat shop man? Karne mga kabaro, napaisa ka karne niya. Tumata niya. Ngayon mga kabaro, no? Halagang siguro, Kana lang ko main be. oh sarap. Sa halagang, basta halagang 90 pesos mga kabaro. Sige man. 24. Dara mo. Dara. Sa halagang 94 mga kabaro. Si Mrs. Siguro si gatos na mga kabaro. No? Dala sa 120 siguro dala sa mga panakot. Lami kay halang-halang. Lami kay halang-halang. Halang no. Tulor ka sa marami ka skuha. Lami na kayong kaon mga kabaro. Nga. 30 minutos ang gilat mga kabaro. Umok na kayo ang unod na. 30 minutes din eh. 30 minutes na. Parang ang humok niya. Lami ang luy abang. Ano doon ano? Mura sa labat. Ano ba yun? Pagitag sa labat. Akong sinot ka baro, no? Ang gawa sila akong sinot. Puting. Nasa yung saro eh. Yeah, magpalaway lang yung mga kabaro, no? Wala may kapangagdal sa inyo mga kabaro. Mga onday ta. Kung nakaabot ka dali nga vlog, na kabaro. Si kabaro, way pangagda. Comment mga kabaro, no? Si kabaro, way pangagda. Ginamos mga kabaro, no? Ay lang kay kalabi. Kini siya mga kabaro. Good for 2 weeks na po na ako ng konsumo, no? Ibutan na ako na sa refrigerator ang ginamos. Good for 2 weeks siya mga kabaro, no? Munang wala ko sa butang suka para padayon niya po diyang Freshness. Pwede. Tama nga. Si Mrs. Kabaro, nang katawa siya. Pagin ako, padayon na yung freshness. Sa akong main channel mga kabaro na i-upload ito nga Punta Isla. Punta Isla Lexibo. Tanawan niyo mga kabaro. Kaya musunod lang mo sa akong main channel mga kabaro. Kung sa i-upload ni sa kabaro vlog nga mo edit lang ko mga kabaro, no? Kung parang tagas kang lakaw, di yan pwede mga kabaro kung di na to edit kay siyempre mahut to ang taas juga siya. Ito mga kabaro, atong puto-putulo na. Pero para ni mga kabaro, luto. Simple. Tama rin sa bamay talaga. Nakakabaro. Ya, kau na to. Pilang kilo ni May? Ayun nga ni kadaghan ra pug kayo. Dili kuan gid siya 65 naman na tanan good. Hindi pwede matunga dahil nga Yung matunga. mabtan mo sa kahinog kayo, hinog na daan. Gila. Oh. Sama ba, no? Lami man good food. Sa aging binangay. Pika na naman, no? Hindi ko makayo ra. Una Ha? na lang. Kaya ko na ito mo pangmakaw. Gusto ko ba bro? Sa sabaw palandaan. Taon ng saging. Pero no, wadyo kay gupit ron panahon nga, no? Hindi maayo ni. Sa oras? Sakit pa? Hindi siguro eh. Nagupit mo to sa kuya dyan ba?
Sabi siya minawin sa pakbit pin. Sa bang good. Mas ma Mamayat daw ko. Yung sa mamilite. Nasadya. Namayat na yung kadong. Namayat binaktas mi. Kasi was kong bugnaw mga kwaro, no? Kay... Ako na ko. Dako ang ubog yun. Ha? Dako ang ubog yun. Ay, ang ubo di ay. Kasi was kong bugnaw. Bugnaw malagi na. Ha? Bugnaw malagi na. Bago pa nagbutan ako sa rip, di pa nagbutan. Bago. Kadugay na anak dito ah. Kinawa na ako. Basta na bugnawa. Adi day ko mga iwas ubog daw magbaro. Murag mapintal day ko. Karte gid bugnaw. Dugay na anak dito sa rep. Akong gisulti, iwas kog bugnaw niya karon. Akong giinom. Tambog nawa, mutakal akong ipon. Oo, na yun naman na kayo. Iubog ako. Puso bagid. Nakwaro. Luyan na lang nga nabilin. Grabe lagi. Nga mga kwaro, no? Mag-sign off na may karong gabi una, no? Ya, may, kumusta na itong sabaw? Kasi singuta. Singot kayo. Uy, kanon ray. Mo ni mga baro, no? Among lutuon niya kanon mga baro. Gamay ra, pero gamay ra pinakuha mga baro. Kung dili more on sudan gid mi mga baro, no? Daming sabaw. Alam yan sabaw. Ya, may. Halang-halang. Okay, mga baro, no? Sign off na may karong gabi una. Ug daghang salamat sa pagkuyog sa among taas. Dili siya taas nga vlog mga baro, no? Isa ra ka oras. Ang among dini vlog mga kabaro ni Mrs. mga kabaro, no? Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro.